nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan ni ining adlaw mao nga atong morning devotional nga naguluhan ang una nga panan-awon ni Ellen White 2. Ug ang atong teksto makita sa unang buhat 2:17 nga nag-ingon: Ug mahitabo sa kaulahiang mga adlaw nagaingon ang Dios nga pagabubuan ko sa akong espiritu ang tanang katawhan ug magahimong mga propesiya ang inyong mga anak nga lalaki ug babayi. Makapatingala ang una nga panan-awon ni Ellen White, wala magtandog sa sanktuaryo o paghinlo niini, kundili ang tumong mao ang pagpadasig sa o ang mga nasagmuyo nga Millerite nga mga Adventista sa paghatag kanila og pasalig ug kahupayan. Sa dugang naghatag kini og pahimangno sa daghang mga bahin. Ang una, nagpaila kini nga ang Oktubre 22 nga kalihukan dili sayo. Gani ang Oktubre 22 nakasaksi og usa ka katumanan sa tagna. Tungod ni ana usa kadto ka masanag nga kahayag. Luyo kanila sa pagtabang sa mga nasagmuyo nga mga Adventista sa pagiya kanila sa umalabot. Makapasibot nga si Ellen Harmon mibiya sa iya nga pagtuo sa mensahe sa Oktubre sa bulan nga wala pa ang iyang una nga panan-awon. Busa ang panan-awon nakapausab sa iya nga kaugalingong panghuna-huna. Ikaduha, ang panan-awon nagpaila nga magpadayon si Jesus sa pagiya kanila. Apan kinahanglan ilang itutok ang ila nga mga mata ngadto kaniya. Kini nga Adventismo adunay duha ka pagtutok alang sa pagiya niini hitabo sa Oktubre sa milabay nga kasaysayan ug ang pagpadayon ni Jesus sa pagiya ngadto sa umalabot ni Jesus. Ikatulo, ang panan-awon daw nagpasabot nga mas dugay pa kaysa gidahom nga pagbalik. Ikaupat, nga usa ka kadto ka seryoso nga sayop sa pagbiya sa ilang nangagi nga kasinatian ngadtong 1844 nga kalihukan ug nag-angkon nga dili kadto gikan sa Dios. Kadtong naghimo ni ana nga konklusyon maanod ngadto sa espirituhanong kangitngit ug mawala sa ilang dalan. Ang una nga panan-awon ni Ellen White naghatag og pipila ka positibo nga mga leksyon, apan palihog tagda kini nga usa ka butang. Wala kini magpaila kung unsa ang nahitabo ni adtong Oktubre 22, 1844 kadto nga kahibalo mutin-aw pinaagi sa pagtuon sa Biblia sa baylo nga maghatag og piho nga katin-awan. Ang una nga panan-awon ni Ellen White igo lang nagpasantop sa kamatuoran nga sa pagkamatuod ang Dios magpadayon gihapon sa pagiya ug katawhan bisan pa sa ilang kasagmuyo ug kalibo. Mao kadto ang una nga timaan sa iyang matagnaong pagtagad ug pagiya pinaagi kang Ellen Harmon. Ang tema sa pagmando sa Dios sa iyang katawhan latas sa mga katalagman ug mga kapakyasan sa kasaysayan mao ang mahimong sentro nga tema sa iyang ministeryo. Mudangat kini ngadto sa pagkahamtong diha sa 5 ka importante nga mga tumong nga magsubay sa kasaysayan sa pagmando sa Dios gikan sa pagsulod sa sala gikan sa mga patriarka ug mga manalagna hangtod sa pagkatapos sa plano sa Dios diha sa dakong away. Salamat sa Dios karon alang sa pagpadayon niya nga pagiya. Magampo ta mga kapaglaom. O Dios nga puno sa gugma, salamat sa imong mapadayon nga pagiya ug panalangin bisan sa among kalisod ug kalibo. Tabangay kami nga magpadayon sa pagtuo, magpabilin sa imong kamaturan ug magatuto kanimo sa tanang butang sa ngalan ni Jesus. Amen.